Diyos ang pulong. Mga igsoon, dili bulag sa Diyos ang pulong. Dili po bulag ang pulong sa Diyos. Kung magpahimulos ta sa Ginoo nga moingon kita nga dili ko God dili ko. Bahala ng Biblia dia, bahala na ng pagtulunan dia. Dili ta higpit nga makasinati o makapahimulos sa Dios. Nang salamat sa Ginoo, ini nga mensahe. Makita nato unsa ang pagpamulong sa Dios sa mga pinakaang-ang aron matuman ang iyang plano sa nilabay ni eternidad. Ingon nga kulitaw nga Dios. Handon sa eternity future, ingon nga naminyo nga Diyos, mga igsoon. Ya, kining tanan nga iyang pagpamulong naa sa iyang gibilin din nato nga sulat, mga igsoon. Kini nga sulat mao ang Biblia, mga igsoon. Usa matagusan nato. Doon na yun tatay gigugtan nga Biblia, mga igsoon. Kaya kining Biblia, dahil ko na itong Ginoo, mao ni ang pulong sa Diyos. Nya sa pulo, diya ta matambagan, diya ta matudluan, diya ta makorihir, diya ta matambalan, diya ta mabadlong, mga igsoon. Karon kung wala tayo Biblia sa ato, noon ganitong ingon sa taga-Midcast niya, wala tayo igsoon, sige na tag-imar, wala tayo Biblia. Mga igsoon, magasig na pag-usap, balik-balik naman nga pahimulos yun. Pero karon, mga igsoon, doon lang itay fresh appreciation sa pulong sa Diyos, mga igsoon.